Maayong adlaw kanyo diha mga kabingka. Nana po diri nagbabalik na po si Coffee King sa inyong atubangan mga kabingka. Hala ka diha. Nana po ko mga panibagong rap sa inyong nga freestyle. Kani nga freestyle nga rap para ni sa kong mga loading nga mga DJ on-air personality diri sa Davao sa una. Okay, nga karon nga nana dito sila sa IFM 93.9 Mega Manila. May tulo di sila kabuk kung buhatan og kanta. Kaya ang pamagatan ng nga kanta mga kabingka is pagkatibay na mga idol, no? Pagkatibay na mga idol. So, here we go. Kuyaw kaayog kining tulo na mga on-air personality good sa radyo. Una ko na to si Papa George, ang pangalanan niya Pipa Pictures, na Asia diri sa Davao gyud nag-duty. Sa una diya siya nag-onboard sa 103.5 ni adto siya dito sa General City. Pagkahuman niya dito nilak po siya dito sa Mega Manila sa MOR 101.9 MOR Mega Manila. Tapos ni adto siya dito sa 93.9 Mega Manila IFM. Pagkahuman kung wala mo kaila, kung kisa na si Papa Charles nakaila pa mo, maon na siya ang original jud na gunit anang Tokto Papa sa Barangay FM 103.5. Wow FM ikaduha nato nga atong istoryahan kining bagikan pinakabagtik gyud nga DJ, bagtik po sa spinner mao gyud. Pero kung wala gani ko gyud nasayop siya gani jud ang pinakauna gyud nagbutang ug bangasan o sound effects diri gyud sa Davao. Way lain si Idol Dagol alos gyud gipang tuyok pud niya mga FM diri gyud sa Davao. Unahon nato dito sa 96.3 Star FM ni adto po siya sa 88.3 Energy FM. Tapos ni adto po siya dito siya sa MOR 101.1 MOR. Partner niya si Inday Tanini. Yo kaayo siya effects sabot diya sa mga gapnod kinabuhi pagka humani ato siya dito siya sa Mega Manila sa 93.9 IFM. Pinakalas ang akong pinakaludi si Bukol ang kulja ni Bukol Jani kini magsawa yung kaba sa Bukol nato siya mo
buhat po siya mga kanta kakakakanta siya jud ang original akong gikanta nga isla sa bato sa dihang nikaon ko tiyan ko ana-ana akong tirada si Johnny Bukol nag-una-una akong una siya nadunggan sa 88.3 LGFM ito po siya sa hala ka diha ni adto po siya dito ni adto siya sa tananana rasa jud dagan siya na tuyok na mga stasyon diri sa Davao ni adto po siya dito karon sa 93.9 IFM Mega Manila nagtuban jud sila karon og trabaho kay diri daw sa Davao dili makabuhi og pamilya hala ka diha yu diri og salary jud na mga sa DJs dapat jud ang salary diri pareha unta sa Mega Manila para dili na sila mo balin dito kuyaw kayo to ang akong giingon tulo-tulo na mga on air personality si Papa George Idol Dagol Johnny Bukol Angkol Bukol kul dagan siya nga experience Angkol Bukol kaliman ka halos gituyok niya ang mga FM diri sa Davao siya ka bagtik busa Idol Dagol Papa George o si Angkol Bukol ko sa inyo busa good luck sa inyong mga karir kung asa gyud mo padulong basta ang importante ang mahalaga idol dagul papa Charles ay ang kulbukul break it down